dispensa kung sahay mutukan ning remnant sa ikan sa stroke mugahi na di musapid sa mugahi ang dila imo man ni ang kanang kahimtang sa mga survivor sa mga strokes, although mild stroke 3 times have been on that condition. Kanya kanang dili sa atong ebanghelyo, we will be surprised nga ang ebanghelyo ni ingon si Jesus ng ebanghelyo San Lucas nga ang tanang sala mapasaylo pero kadtong kanang magsultig dotan batok sa anak sa tao pasayloon apan ang magsultig dotan batok sa Espiritu Santo dili gayud pasayloon. Di ba ang kamaturan ng ingon nga ang tanang sala mapasaylo, all sins are forgivable, and when God forgives, He writes of the sins we have done kay isiyang pasayloon. Kanang sugod pa sa Old Testament nga ang Ginoo pasayloon hangtod sa New Testament because Jesus was the final revelation of God the Father. Pakita niya nga ang Ginoo Amahan dili masukanon kundi mahigugmaon. That's why He is more on love-centered ang Ginoo, whereas the Pharisees are sin-centered. Usahay takdan tanan sa mga Pariseo nga ang sala ray atong gitiman-an dili ang gugma sa Dios. Usa ang problema mo ay atong gitiman-an ug malumos kita nini dili tungod sa grasya sa Dios nga atong nadawat, atong nasinati sa Ginoo. Unya mingon siya nga katong ang magsultig dotan batok sa Espiritu Santo dili gayud pasayloon. Di ba contradict ni sa atong pagtuo ang Ginoo pasayloon. Kung atong tanawon dito sa kanang chapter 8 of John's Gospel verses 1 to 11, there was a story about the woman who was caught in adultery. Na din gidala siya sa mga Pariseo sa balaod dito kang Hesus sa templo aron hukman. Niya mingon si Hesus nga ang walay sala mo'y unang mubato. So hinahinay gradual nangahanaw ang mga accusers sa babae beginning from the old man. Unya ingon si Jesus sa babae nga, woman, has anybody condemned you? No one, sir. Neither do I condemn you. So stand up and sin no more. Dato bisa babae wala mo bungat sa iyang pagpangayag pasaylo sa Ginoo, pero ang Ginoo, God looks at the heart. Ang Ginoo nakita sa kasing-kasing sa mabinaso ng inusulong babae, usa gyud siya gipasaylo na ang imong nga sala, stand up and sin no more. Do it again. Sa ato pa pasaylo ng Ginoo, mabisan kan sa kanang ibabaw sa cross tulo sila, si Dimas nangayag pasaylo o mangayag pasaylo pero ingon lang siya kadang Ginoo, kung maghari ka na hinumdumi ang taon ako. Wa may pasaylo. Pero ingon ang Ginoo, today you will be with me in paradise. Karong adlaw magkuhan ka kanako sa paraiso. So makita nato nga ang Ginoo mapasayloon, mahigugmaon. Ang iyong salmo nga, God, the Lord is slow to anger, rich in mercy and compassion. Ang Ginoo dugay masuko, puno siya sa kaluoy. Dato pa ang Ginoo presented in the Old Testament and New Testament by the Lord Jesus na He is forgiving and merciful. Pero ingon siya nga ang sa sultig dotan batok sa Espiritu Santo dili gayud pasayloon. This was discussed during our theology. Marang professor nga ang mga sala against the Holy Spirit, pagbugal-bugal mo nga di siya pasaylo. Ang punsabot ato ibutang sa ato kanang masabtan nato nga bisan pa man sa gugma sa Dios sa kanunay pagpasaylo sa tao, apan ang tao magdumili sa pagdawat sa kawaturan, sa kaluwasan, that is the sin against the Holy Spirit. Ang tao nga bisan kapila pasayloon apan kanunay balik-balik sa sala nga walay bago sa iyong kalingon, that is the sin against the Holy Spirit.
Kanabang di ta mudawat kang Dios si Kristo amo ang kamaturan niya padayag sa amahan nga mo'y kaluwasan sa tao. Magdumili kita, although we are Christians, but we are worse than non-believers. So manang hagit kanato kanang the sin of unbelief natud pa sa the Gospel of John. Kanabang ang Ginoo kanunay naghatag kanatong mga tsansa, oportunidad nga kita makabalik kaniya apan kita nagdumili sa pagbalik kaniya. Ang Ginoo nagplano kanatong tanan nga kita mahilangit. Pero ngano man doon na may kanang wa mahilangit, gawas sa langit. Mo ang gingon nato nga doktrina sa impyerno. Tungod kay hell is the consequence of our decision. Beginning today, sa atong kalingong kinabuhi, bisan pa na ang offer of love and salvation from the Lord, pero ang atong ibuhat dili maayo o kini-consistent kita sa pagkadautan mo na nga that is blasphemy. That's the sin of against the Holy Spirit. So ang Ginoo tuwa nato pasayloon siya ang pagpagahig ulo alang sa pasayloan sa sala sa tao, kita pasayloon sa Dios ug di ta mutuon ini mong kamaturan mo na ang pagbugal-bugal batok sa Espiritu Santo.